Kapin 200 ka mga tao ang gipangdakop sa General Santos City Police tungod sa pagpaangkas sa motorsiklo ug pagdala og mga minor de edad sa mga sakyanan. Ato ibalik si Cyril Chavez. Nagsugod og trabaho isip construction worker. Aron makadaginot og pamasahe sa tricycle, nakiangkas na lamang siya sa iyang kaubanan papauli silang balay. Apan tungod kay bawal una ang mag-angkas sa motorsiklo, gipangdakop sila sa otoridad. Ang penalty, tag 2,000 pesos sa driver ug sa angkas. Alang kang Dani, wala pa daw gani siya kasweldo, pabayaron na siya og 2,000. Pusa mihangyo na lang kini sa midakop kaniya nga pasayloon og tagaan og second chance. Kabalo na ta karon sa pamasahe sa tricycle nga times 2. So nag-after po ko nga makatipid ko, nag-hits ko sa kauban. Samtang kining usa ka banay, gidakop usab human gipasakay sa ilang sakyanan ang duha ka mga anak ug tulo ka mga pag-umangkon nga pulos minor de edad. Ubos sa MGCQ, bawal ang mga bata nga mogawas sa balay. Nagtuo kuno ang ginikanan sa mga bata nga dili na bawal, busa mihangyo silang mag-community service na lang, inay mo bayad og penalty. Murag na kuan na mo sa among mind nga murag nawala ba kay tungod anang wala na good lockdown anak murag nawala na sa among mind nga bawal di ay ang bata. Apan ang ubang nadakpan aron dili mahasol, mibayad na lang sa penalty. Siyempre masakit din. Wala tayong magagawa kasi rules talaga yan eh. Alam naman natin yan eh. Sadyang matigas lang yung ulo ng tao. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.